Once again, mayong buntag sa tanan. Reminder, Sunday is a Lord's Day. Amen ba ta, ana? Wala tayo excuses anang nga mga panahon na. Kaya na sa Ginoo. Pwede mo, bispo ka, pari ka, deacon ka, asawa ka sa deacon. You're not excused with that. Why? Para mag-learn ta bahin sa pulong sa Ginoo. Puno ta sa pulong sa Ginoo, we can stand trials, circumstances in our lives. Apektado ka, yes. But you have the Word of God sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Throughout the Scriptures, God promises sa iyang tao nga mga matinud-anon that He will provide with them. Amen ba ta, ana? Nga Ginoo mag-provide sa mga matinud-anon. Do we have hunger of the Word of God? Namatay kagutom diha sa pulong sa Ginoo. Gigutong bata sa atong church attendance ba Domingo o matag Miyerkules? Faithful bata sa mga gift nga gihatag sa Ginoo kanato? Faithful bata in our ministry? Amen bata, ana? Ang dance daghan man nag-ano magkaupos. Asa naman mo? Usahay maipata sa mga kailayan sa kalibutan rather than serving God. Kailay lagi ni mag-alagad si Ginoo kay way sweldo, kapoy, practice, wa pag-i-snack. Gutom kaayo. Or are we faithful in our giving? Kanunay kong kabalik-balik ang makahawas sa atong kalisod, especially financial, mao ang paghatag sa atong ikapulo nga bastante ang tagsa-tagsa nato kapamilya ni ini. Yet we have problems with that. Di gani na ito matuman daghang kahit ang mga problema. Gusto nato usahing maningkamot ta sa kung gilingon para mo asinso ta. Kung di ka maghatag sa itong tithe, okay rin yapon. Naagyapon ang grasya sa Ginoo, but not the fullness. Dili sa kadakon sa grasya sa Ginoo ang ihatag. When God blesses us, there is no problem. Amen ba ta, ana? Pag manalangin ang Ginoo, wala na problema. Dili Indian giver ang Ginoo. Muna usay makalisod-lisod ta financially. Makapaag-paag tag-asa dapit ta padulong, walay lain kung dili mangutang ta sa 5-6, which is not the idea, which is not the will of God in our life. Sakit-sakit niya ako isulti. Pero kanos apa man ta mahawas ni ini? Faithful ba ta sa atong pag-ampo? Are we faithful in our prayer? Story after story. Nga amazing kaayo. Ability to satisfy His children. Nga gusto sa Ginoo nga masatisfy ta. Dili nga wala tay problema. Natay problema. But God taught us to overcome every situation and problems kinsa tumuduol kaniya. Physically, emotionally, and what we call spiritual needs. God assures full responsibility for our needs when we obey. Amen ba ta, ana? Hello? Nag-assure ang Ginoo nga siya responsibilidad kanako ug kaninyo sa atong mga panginahanglan kung kita magbasinugtanaw diha kaniya. Sometimes our prayer go unanswered. Walay tubag. Ngano man, carefully evaluate yourself. Panamini mo kaugalingon ngano.
Dili ta mambasol sa ubang tao, panamini ang imong kaugalingon. Ngano nga daghan kayo nga atong giampo, dili mo tubag. Kay murag layo kayo ang Ginoo. Or without realizing, maybe ikaw mismo naghinder sa tubag sa imong pagampo. O sa may giingon sa scriptures, bahin, ni ining bahid na. Now, kung muadto ta sa Matthew chapter 6, dugay-dugay tagamay, kay wa makaset. Matthew chapter 6. Verse 25. Tuod ni inisultihan ko kamo. Ayaw kabalakaon sa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi. O sa inyong ibisti, dili ba mas bililhon pa paman ang kinabuhi kaysa pagkaon o sa lawas sa bisti? Tanawa mga langgam, mula sila magpugas mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amangan nga tuwa sa langit, dili ba mas bililhon paman kamo kaysa mga langgam? Hello? Kabalaka. Daghagog sitwasyon sa akong kinabuhi. Balaka ba ko? Imo na Lord. And we may trust God faithfully. Mga tubag sa atong mga pag-ampo, sigun sa makaayo kanato. Verse 26, nag-iingon. Tanawa mga langgam, wala sila nagpugas o nag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit, dili ba mas bililon pa man kamo kaysa mga langgam? We are created in the image of God. We are special before God. And we worry so much about what we call food and clothing. Even our Father in heaven watches over the birds of the air. Nga ato siyang masaligan ang atong Ginoo nga iya kitang atimanon. Amen ba taana? Ingna yung tapad atimanon ka sa Ginoo. Possible causes nga dili matagbo ang atong panginahanglan. Want and needs. Kaya na need, panginahanglan nato na adlaw-adlaw. Pagkaon, sanina. Ang wants nato mo ng kapritso sa atong kinabuhi. Kabisan na nili nato, gusto nato na kay atong silingan na ila. Uy, akong silingan na TV, oh. Isa ka buok. Ako nang labuan, kinanglan, duha ka buok ako. But when we pray to God, or we have what we call an answered prayer, possible causes on unmet needs. Usay makompuse ta sige tawag nato nga panginahanglan o gusto nato. But we should evaluate ourselves whether our request of prayer is a longing or necessity. Kung naibog ta, the best thing to do is ask our Father in heaven to help us discern things between
essential and desire. Kini among pagbalhin, nakita na ako, nga daghang kay mga butang, nga mawi mga hinungdan. Bueno, na mo nakakita nga dapat nimo gipangitan ito, nakita nimo. Pero most of the time, tanaw ni mas karton, sa may buhaton nato dani. Bisa manghatag tag sinina, di mahurot ang sinina, naanapod. That is sometimes what we call want. Remember that God knows what we ask before He will tell us. Philippians 4:19, my God will supply our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Nga Ginoo magsangkap sa tanan natong unsa? Ikinahanglan. Wala tay problema ani. Memorize na to na. But this precious promise doesn't apply to those who live in rebellion against God. Yes, sa ako nagingon, the grace of God will operate miski mga rebelyoso tang mga tao. But that is not the fullness ng gusto sa Ginoo sa ato. Ang gusto sa Ginoo sa ato, that we are rich, spiritual, physical, and material nga mga butang. Pero kasagaran na daog ta sa mga material karon. Like, for example, pag-eskwela ninyo og ministry. Mag-isod ang mga estudyante ani. Then I pray, Lord, unsa may buhat po na ako ani. Nakibaw ko nga naay sitwasyon ani nga maayo kaayo. Na intuition sa akong kinabuhi about Teresa Balsomo. Nag-communicate ko pagtigo mo diya sa Samsor. We'll speak about education and ministry. Tiri isa magna cum laude sa Iligan, sa nang eskwelahan diya. MSU IIT. Tuwa siya sa Tanggob. But he never absent sa iyang ministry dito sa Tanggob. Kada semana uli, magbagyo, madilibagyo mo uli. So that's why ko nga, let him teach. Magtigom karong 25, July 25 o 26 sa Dupol, sa mga young people. Kaya kung mga young people, di mo ka-adjust ani. Isara ka, ibawaan ako nga naka-adjust ani diri. Si Raquel Obusa. Kaya kaya na i-balance ang ministry o pag-eskwela. Karon hinadlokon lang mo, awa na dayon si Ruhan mo. Tanaw ni Osay ang naiusa ka relihiyon, nagasimba na sila Sabado. Pa-eskwelahaw na mo sila Sabado, dega may eskwela, ihagbong ko. Why? Because they learn how important God is in their life. Mo nang kulang na to, mga batanon, amen ba mo ana? Hello? Kulang mo og duot, usahay. Mo ning nahitabo sa ato. Kahadlok ta. God will really supply your needs if you are obedient. We can apply this principle of God. But if we are rebelling or against God, how can God perform the miracles in our lives? We claim scripture say kotag out of context. But the Lord sometimes matubag na ang taang Ginoo, but He will postpone answering our prayer until He can deal with the area of sin in our life. Amen ba ta, ana?
Di man na problema, sayon kay na, mga itag pasaylo sa Ginoo. Bisap, makabuhat naman sa kotro, pangayaw pasaylo sa Ginoo. To make you stronger, bahala pa kada adlaw. Then partake the body and the blood of Jesus. Eucharist, mo nang makarelease nato usahay. Kung tinuuray. Ang nagyon ng bishop, ng pasok magkangkuan ba, parirpeo. Kapag raise niya sa body and blood, na dugo nga ni, awas dari sa iyang arm from the hands. Napa ba na karon? I don't know. Pero ako, I really believe that that's really the body and blood of Christ. Bisag wala ko nakita ang dugo diha, ang gagikuptan, amin batana. It is our believing. Ang atong pagtuo. Mo'y kinahanglan nato. Daghang kay sige tuki, nga it is already a symbol, sige tuki sa body and blood of Christ. Sa sige ni mo tuki, mahimo na ng bato hinoon sa imong pagtuo. But that's really the body and blood of Christ. This is my body. The one who eats my flesh and blood will receive what we call eternal life. Matthew 7, verse 7. We don't ask and go to the Lord with your prayer. Nangayo ba mo sa Ginoo o basta lang come what may? If not, kung wa ka mangayo, you cannot expect anything that you receive from God. But be sure our motives is pure because our Father will not reward selfishness. God will not do His part, or we are the one to equip, to accomplish ourselves. We should work dili tamag tinapulan. Ini ang tapad, dili katapulan. God will do His part. Sometimes we lose focus. Nawala ta sa focus. Naging siya plant that seed sa atong ebanghelyo. Nagtanom mo ba sa batuon, kasingpitan. Tungod sa kahilayan sa kalibutan, gikawat sa yawa, oy nabili nimo. We sure karong kamuntaga ang atong nabati naa sa eksakto nga kasing-kasing. Amen ba ta ana? The word of God must be planted in a good soil. Kinahanglan matanom na sa maayo nga yuta. Ako bitaw usay mag-share ko, mamili masag ko. Kini nga yuta batoon murag lisod gayon Muundang ko, di ko undang. Padayon. Mutubo ramang gihapon na pero dugay man lagi bisap, sige lang. Pasaglan na dugay kay sugod ko Bible study sa ingoog. 5 ka tuig ayha pa na nimba. Lami na kay biyaan. Salamat sa Ginoo nga nahimo sing Kristiyano, nagbiyahe na sila, nanguli na sila sa kang Lord. Kaya di sila gusto nako during the time kay nagtudlo man ko isa ka buwan nga tithes and offering sa inang gana isa ka buwan. So maigo gyud ka kung dili ka tighatag sa imo ikapulo. Why not start now? Ngano di man nato nasugdan sa mga butang iya sa Ginoo? Mura ning sekreto. Kasi I will open up windows of heaven to pour out thy blessing. Unsa ang pagpanalangin sa Ginoo kung wala kay gi? Tanong, start where you are. So good ka ana. When you constantly think about your needs, kung kanunay ta naghuna-una sa atong mga panginahanglan, the result, it will become larger in your mind. As a result,
God seems smaller. Nagkagamay ang Ginoo o ang atong mga pinahanglan na kadako. This means that our primary goal should be to honor God and His Word. Do not rush or pressure God and refuse to follow His schedule. Manong usahay, magdali-dali ta. Tatay panginahanglan nga murag prisuhon na ta. Paspas na yun, murag nagtelegrama ta sa Ginoo ba? Ang Ginoo mutubag na yun, dabi wa mutubag. In Mark chapter 11, verse 24, this is a promise of our Savior. If God confirm that He will meet our needs, then we are confident that He will do it into our lives. Himo na sa Ginoo, confident. Kung follower ta ni Jesus, na atay gitawag nga Heavenly Father who is committed to meeting our needs, what should we do? It seems that God wala magbali-bali sa ato mga paningahanglan. Huna-huna dayon. Ngano wa magbali-bali ang Ginoo sa akong financial need? Naghatag ba ko og tithe? Huna-huna dayon na. Di ba mabukog ka usahay? Di na lang ko gampo, kaya mura maglisod. When you have that financial needs, problems in your life, think about it. Are you giving your tithe and offering before God? Di mo kong kauwa o istorya ni. Ibang pastor, madlock. Na nag-istorya na ako, kamo din mga grupo, daghan man mo. Nga nung di na lang mo mag-usa o magtigom nga kamo. Sa itubag, mawadaan sa may pamugas, anak. Think about God that He will supply our needs. Kung nag-alagad ta, iya sa Ginoo, dili gyud niya pasagdan. Amen ba ta, anak? This is my experience. Wala ko mamilyonaryo, pero God really provide our needs. Niadto ko sa Amerika, unta, na ako'y investment ka maayo kayo. Ikuhaan ginang ko ni parang 10% sa Ginoo offering. Lord, ama ko kuha og kwarta. Nadumduman ako nga nako investment. So nagtawag ko, naba ko'y kwarta diha. Naman, Bishop, pila may imong gusto. Eko, pamiliter ko sa plano kung dili nako makuha akong principal. Pila, Bishop? 200,000. Ay problema, Bishop. Dako pa. Gamay ra na. So padala ko 200,000. Ya karong padahunan ako'y bayberonon sa hardware. 60,000. Ikaw ka, wapa ko ibog 60,000. Ngayon lang ko sa iyo kung napay nabilin. Napa, Bishop, pila mo kinahanglan. Yung 50, ibayad na ako sa hardware. Pag ato na ako sa hardware, ang 50 ang tubo, ikuha na ako tight. Pag ato na ako sa hardware, pila utang, 60. So, 45. So, napa ko'y nabilin nga, 20,000 for that. And God is faithful. Ako mataranta na. Right investment. Kano ako investment? Itubo man because of my giving. Amen ba ta, na? Matay mingaw man karon. Ingna yung tapad, paghataw ikapulo sa Ginoo. Gamay raman tayong simbahan kung tanaw-tanaw na ito atong income. Dili ta. Right now, ng atong renta dere from 3,000, gihimog 10,000. Okay ra. Wala problema kung kano sa magsugod, ako kay bao. Hindi mo sila pag-iistorya.
For us, we should fall on our knees and pray and say, Lord, show me where I am going wrong. Nga naman, Lord, nga dili ko makadawat sa mga panalangin. Nga imong pulo nagingon, ikaw, Lord, manalangin kanako. Right away, go to Malachi 3:10. Mangutan na imong kaugalingon, naghatag ba kog faithful sa akong ikapulo sa Ginoo. Di na ta angay mo reklamo kung naghatag ta. Give me patience and wait on God. It's not yet your time. Bisan pa usahay mo ang Ginoo, layo kaayo. God does not stop working sa inyong tagsatag sa kinabuhi. The Lord delights you in giving the best nga inyong madawat. Amen ba ta na? Best ang gusto sa Ginoo. Simply obey good. Simply obey God and leave all consequences to Him. God will do His part. If you do your part, then nothing is impossible with God. Mutubo gina ang pulong sa Ginoo. Kung naata ihatag sa Ginoo, God will see to it that God will increase 30, 60, and 100-fold in return. Sa'yo na ka ang piso, imo ihatag, kung 100-fold, pila man na, that's 100. Gusto na itong 100? 60 o 30? 100 good ta. But the problem is our heart and greediness. Believe what the Word of God is saying to us. I will bless you. I will open up windows of heavens to pour out thy blessing. Dili bakakon ang Ginoo. Amen ba taana? God will fulfill what He has promised. Muna ang atong kinahanglan isulod nato sa atong tagsatagsa ka, huna-huna o kasing-kasing. Amen ba taana? Mo kay Ebanghelyo gihangyon tanan sa pagpanindog.